binangga. Ano mga bata, kumusta ka mo tanan? Ala, sige padayon mo. O ginong sa inyo doon pipi tablia para the best kayo. Nya ato ding padayon na atong aso ninyo mga bata mga kasama ang manananggal sa atop. Sinuwat ni Ate Jocelyn Pundok Alguno, nya ato director si Ate Marites Alvarez. Nya ato spinner Kuya Joel Vinci, sound band Mr. Ricky Bangis Garing. Nya ato recording editor si Kuya Ariel Mangkaw. Mao ni ati yata iking binding and rock installation. Okay mga bata mga kasama, ani agda sumpay sa uy karong gabi di ay anak ta magkita diha sa La Playa ha? Sa ilang Dudong Jervis kadang tagiya sa Jervis kadingan sa iyahang mga kauban diha karong gabi ang atong drama nga naguluhan bag-ong haon pizza di city sa pizza di utso ana mi sa Minglanilla magkita ta ninyo diha taga Minglanilla sa ilang Sir Jimmy og sa kaning tapad anang atbang anang gasoline station din ha na ay iskina diha kadang pista diha sa Lawaan o dapit diha sa Lawaan linaw, dili lawaan, linaw, Minglanilla na din. Kita tayo din ha, mga kaigsunan, nato diya sa linaw, Minglanilla. Pizza 18, sa pagka-pizza 19, anto ta dito sa ilang GC Baran, ang umabot ng kutsihal diya sa Guadalupe Karkar. Magkita tayo diha, alang sa atong pasugdayag nga bag-ong haon. Sa ilang GC Baran, o sa iyang umabot po nga mga kapitan. Kauban sa ilang grupo, kumusta ka mong tanan diha? Ugma lang sa nato, yaw-yawan to ilang mga grupo ni GC Baran. O sa tanan nga mga kadagkuhan din ni sa La Playa, sa Kapilya, magkita tayo diha, alang sa atong drama bag-ong haon. Okay mga bata, magkasama ni kita sumpay sa kung aso ninyo ni simanawon nga naguluhan. Ang manananggal sa atop at unibawan mga higala sa miagi nga may nagsa sa atop ng ipoy lang lando. O nagtuo lang lagi sila lando nga mga tricks ni sa mga kawatan kay gikawatan na lagi sila. Apan kalit lang misinggit ang mga bata sa gawa sa bahay nga may nakita kuno silang manananggal. Porbida do. Ni gawa si Kuling apan way nakita siya sa ibabaw sa ilang atop ni sunod sa pagpanggawas ang mga tao nagpuyo sa maong dapit. Matod pa ni Kuling nga dili sila angay mutuo anang ongo-ongo abat og manananggal kay modus ra kini sa mga kawatan. Laing gabi na usab mubango ng taas Riza kay sugo sa lawas mao kini ang nahitabo mga bata mga kasama. Ani ang sumpay sa kung aso ikaninyo. Gipukaw naman sa kong kaihiwan, uy. Mabangon ko. Hala, unsa man yung nagpatungod sa kuntihan? Hala, doon na nagpitagikan sa atop. O nagpatungod sa kuntihan. Lando! Lando! Lando pagbata! Lando! Lando! Ano kayo? Nausa ka? Nanganak na ka? Lando! Nay, nagbitay og nagpatungod sa kuntihan. Ha? Nawa? Day, nausa ka? Ang sinawa? Nay, murag gamay pisi pa nga nagbitagikan sa atop og nagpatungod sa kuntihan. Unsa? Ay man! Wa man lagi. Naalagi to, nakakita ko kaganiha. Og tanawa ra gud oh, hangdara gud ang atong atop. Nawalis o gamay. Ang sin sa atong atop. Tinuod niya siguro nga may manananggal nga mutugpas atong atop lang do. Mabdos na ba ko do? Usa na, ha? Ayan, kay ko sa kong costume, taro. Ang ayan na ni mo nga nahimong Dracula oy lamok. Gupuhon ko pag Dracula lamok. Dracula lamok. Gwapuhon. Tweet. Kunya ako. Ang ayan basag ko nini nga akong attire, ha? Mura na ba kog manananggal tanaw nini? Usawa man ang imong pagkahimo manananggal na nga. Wa man imo isulob. Ha? Kanang imong pako-pako niya. Isulob na. Sige. Mula kita ni kinig bulawang agila. Unya aron manananggal di ka tanaw na, ha? Okay. Putla ng katunga sa imong lawas. Putla. Ha? Kanggaw ko taon mo. Di ba ako tinuod ka manananggal, ha? Og akong putlo lang katunga sa akong lawas.
Patay ko, ana. Oh, tuod sa. Tweet, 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 tweet. Bright, bright, bright. Bright, di ka toro, bright ka. Mano tanong sabot, ha? Magdagandagan tayo sa gawas. Magpakita ng tao. Musyagi na na sila. Maggawas na ang mga tao sa ilang bahay, di ba? Ang nago din, tatago. Kanya, buo na itong dali ng atong gisulob. Musulit ang bahay, aron mga awat. Patik lamok. Toro, Ngano, lamok? Lamok. ano? Ay mga batas gawas. Naglingkod na ng tindahan, oh. Tanawa ang tindahan. Naglingkod din sa tindahan. Kay, naki-wifi man na. Naki-wifi na, hugug 5, hugug. Kana, silbing, muna atong hadlokon ka na sila. Sige. Inigawas na to, ha? Musinggit kita sila. Singgit na nila. Dali nagtago. Maghubo ta sa atong kostyum hubo na ita. O, lamok. Uy, baya, tarong acting ha. Kanang murag itag tinuod nga, kanang mga abat ba? Ako pa. Okay. Uy, tarong nga na yung pako-pako ni ha. Sige, Naunsa sige. biya na, uy. Abot mo niya asto nga ha. Kapakapa na yun. Aron magtuo silang manananggal ka. Sige. Ha, maglagyo ta. Okay, malako galing siya sa akong assignment. Okay na ko, malako. Ikaw, Pat. Saan ka? Wapa, Malaka, answer. wapa lagi. Amay na lang ang akong tubagonon. Nainaling batang pagkata ay. Ako man ako research. Sige, ako kang wato na. Ay, dungan tagpauli. O gumloy, Paan yung duwag imiloy. Ay, tapa. Ano na eh? La! Tama na! Hala. Ito ni lalaking nagbarog. Taas kay tango. Hala. Lo! Lo. Tempo. Lala. Doon na yung manananggal ka naglakaw. Manananggal! La! Bakit ka tao? Nabunod niyo na ito! Kagat mo! Kagat mo! Kuya! Nabunanggal kuya! Sakol na! Nanaga na sila. Nanaga na. Dali, mananggo ta. Ilis dito sa itong kostyum. Okay. Dali, Doon na yung mga tao nga nagawas. Aron di ta masakpan. Pas. Sa di pa tabo padayon, pahinumdum sa ta. Ang butan nga bata, malipay nagdulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! O karon na yung sumpay sa kung asoy kaninyo manananggal sa to. Dili na lang kumatug. Ganun din ka matuhog. Ano sa nang taong gawi? Makadaot na ni mo. O sa tong anak nga nasa imo sa bakan. Katog. Pero mabalik ko niya itong marapisi. Unya, ari mo tugpas sa kuntiyan. Basin og balbalo na hinuon mi sa imong anak. Ay ginagawa na kay di na tinuod. Gikat-kat na ako atong bahay. Wa ko'y nakita dito. Iring hinuon. Moya ko nakita dito. Ug mao tayo hinungdan nga napukas gamay nga atong atop. Wala nga, kalma lang. Nasa ron sila. Manananggal ko na tong. Naalagi yun. Karoon ako. Ayaw ka biya ilando. Ay mo gawas gani ka mo gawas ako. Hain!
Ayon paingon, ha? Ayon paingon. Ito kuyay. Nisubok sa kasagingan. Ito. Mga kauban ko mga talon! Susihon tanito sa kasagingan ang mga kawatan! Pagdali mo! Nakakita mo, ani? Day, pako lagi na sa mananggal. Daan palagigil ko. Kustyong. Nagpadisgais pang ang kawatan pagka manananggal. Uy, Kinsa magyugha kini sila. Sige na. Pamauli na mo sa inyo. Titingalig, nahurot ang inyong mga butang kay gikawat na. Ha? Masakpan lang gani tamo. Dila nagiway labod ninyo inig ikog sa parking akong gida. Kuling, mayo kay, nakauli na ka. Sayo ganinyo nagmata. Alas 2 pasado pamaskan laon. Ay, wala lang ko matuog tayo eh. Giunungan ko na lang ang akong asawa. Nga naman, nagsakit ang imong tiyan, Day, Risa. Uwa man, Tay Kuling. Tay, naasab siya ng iyang kahadlok, Tay Kuling. Kuan man gud Tay Kuling ba, nakatug naman ko. Pero sa diha nakamata ko, kay sugo sa kong lawas, mubangon na unta ko. Pagbangon ako, na may murag pisi paingon na mutugdon sa kuantian. Nahadlok na siya, Tay, kay basin ko unguon siya. Ganina, Tay, nasaba lagi sa gawas. Nana siya disinggit nga manananggal ko, no? Oy. Fake news. Fake news? Wala, sako eh. Oh, saan mo nagikuha ni Musod sa sako ngayon mong datay? Na. Tanawa. Tanawa. Dako nga pako-pako sa kwaknip? Ano sa manatay? Kostyum kinis mga kawatan. Maong ayaw mo kahadlok ug ayaw ka bala karisa. Sige na. Pagatuog na mo. Ay. Lando, unsa naman sa drone? Dakong langgam ron. Unsa man ka eh? Lubat-lubatan naman ka, Risa. Tungod sa'yo magibating kahadlok. Dahil na, mga tuog na ta. Buangan mo eh. Ah. Sus, danghag man ka. Nganong gibilin man nimo imong pako-pako, ha? Tanawa. Wala inoon kay sulob. Pagpanghadlok na siya matahong ka eh. Malagi. O kung ako to balikon, peligro na hinog basak panta. Nagubot na ang tibok barangay. Itaw. Dili na yun mutuo ang mga tao nga doon ay manananggal ka tinuod. Kaya nakita man nilang imong pako-pako sa manananggal. Anga ay. Kining... Lain na sab ka ha, lamok. Ha? Lain. Unsa naman sab? Ha? Lain. Kaning magpairing-iring na siya ko. Ubit na iring-iring. Tsak! Da. Yay! Naon sa mga ka? Da. Nang hapak mahinoon ka. Hmm? Ha? Para misal chis raman ko nga magiring-iring na nasab ko. Iske! Sa iske. Sige ko no. Baya ka. MK! Unsa man na? Makahimo ka. Kung magpairing-iring ka, makahimo ka sa pagamay si mong lawas, ha? Sa makadaka si Ring, TDS. si Tides. Tuod sa. At layo. Ha? Ay ayo. Oy, ayo. Ha? MMP. Ano ba? MMP. Sa man na? Mas maayo pa. Mas maayo pag magpairo-iroon lang ka, ha? Irong buang. Ha? Unsa. Mas mayo siguro. Iro nga ungo. Ha? Iro nga hongo.
nanguho na may noon. Alabala ka! Aray! Lando! Risa. Lando, mga anak na siguro ko, ani. May sakit Pasa- ng akong batang untian. Usa man ni mga anak na kita. Pasig ugma pa. Gabi naman taon ron oy. Unsa man ka, Ugma na, oy. ugma na lang. Ayaw mo ka niya. Sakit na kaya kuntian. Gabati na ko. Agoy. Karoon nagkukumbuhan ng mga anak good. Mamanduan bago dako ning atong anak nga ugma na lang siya mo gawas. Taysa. Aton sana ko si tatay sa barangay hall. Sila na. Aray Wa pa ron oras sa magrubing. Di ka sa ha, di sa ka. Kay manghuam ko gani kasakyan pa sa ospital. Pagdali lang do kay dili gid na kasakit sa kunti. O sige, bunda na kong istorya. Di ka na. Okay. Kasakit pa na yan eh. Kasakit na sa kuntian. Ako, Ginoo. Musod na ko sa mga kwarto. Aron na mapahimutang na ako mga dadonon para sa ospital. May nisuod sa bahay. Diyos ko! Mutang ko sa kilid sa aparador. Saan man ako nakita? Mga mangtas! Wala, patay na yan! Wala pa din si Lando! Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Pagin ninyo ugma mga batang sumpay sa kung asoy ninyo ni Simanao nga naguluhan manananggal sa atong dinilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinitaran dalit ka na to sa RM and Drama. Bata, ni tatay mo tuman.